How many months? Or 1 year. Okay. Oh, hug nanay. Bye, Nay. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Nay. Bye-bye, Nayalong. Bye-bye. Bye-bye. Ano ang problema? Kung hindi pag sobra. Yung kilo ni Jelneb na? Oo. Kaya ara naman ang ano. Baka, yung review lang na liwat ang... Kilo ang taliwat ka ron. Okay, ready to go na sa nanay. Panimos na. Wow. Ayan, nakapack na siya. Kiluhon ta ang bag para hindi siya maglapaw sa limit niya. Kaya nanay na lang ang ini. Pila gid ka ngalan? Ah, may na iya. May ngalan. Pwede ka rin sa ticket. Sa sticker yun. Okay na, ready ka na biyahe? Makutuon ko. Ay, katsura ko. Okay lang na. Ay. Iwata? Hindi na. Okay, all set na, all set. Uy, namasko si nanay. Sige, okay na. Hindi ko na gamit kasi. Hindi, may gamitan ka pa man sa ano. Kung daw feeling mo nga malakat ka na gid, pabaylo ka to sa ano. Sa airport. Nga daw, hindi mo na bala magamit. Ban Santa Claus? Grabe. Malakat na lang ng Santa Claus pa siya. Nagdaog ko sa loto. Di ako yun ay. Ay ko na. Okay na. Tama. Ay hala, di nga ako na nirakas ang... Kate. Mabawi lang kita sa next nga Christmas. Nanay ko, nga permit ko, ginaaway. Buran? Burao? Hindi masubo la. Dasig na na. O babay na, kiss na kay nanay. Kiss, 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 kiss. Kiss luwat. Yeah. Okay. Away na kami. Tangga ko na. Ha? Tawhay ka lang. Okay. Bayad ka na, importante nga. Pabilin nga mayad lang ang bagatsakon mo, ha? Kaon ka timayad. Kaon ka git. Importante nga kaon ka timayad. Kaya ang parte dyan, kag maghambal ka, ano mga kinahanglanon. Sumisipyan. Bon, ani ako lang ko kay nanay Bon. Salamat din ako nga ikaw ang nakatuon. Hindi, mahuyo talaga sa Diyos kung may ibo ka man ng mga planos ko, pero kabay lang nga daw. Okay ah. Mas akong sipingin ulat mas gagwa-guwa ta kumpara dito. Hindi ginaisip ko baka ako makata sa ako. Ila di ka na problema ng baha dito ya kabaha luha. Makata sa drum, but daw hindi ka dako drum. Na okay na? Gas, okay na ang goodbyes? Turo luha ko tako. Ati. Oo. Why ka na? Paswa gali. Oh, ano hambal mo? Ano hambal mo? Shh, hindi to ha. Ay! Hala, ano to? Ay, Ano luha? Hambal mo? Hindi na, tama na. tama na. Oo. Nakigan ko pa ni Perme mo. Makapahuay ron ka. Si, sa mga ido, ay ka babay sa ido. Si Bots ko di. Si mga ido. Ay, hello! Pasok ka hindi mo nakutan Siya, bot sa imo. Bala, tingod, maram ka. Si, ano lang? Bots, Isay. Sige ron. Okay. Deng! Goodbyes. Toad man. bye-bye. Kalapit na siyang. Okay. Ano ba no?
Kuha ko na yung mga ano ha. Bag. Nay, haglag. Wap na. Why pa gani? Ma-check in pa si nanay. Kamag to ka? Balik ako sa Saudi. O, sige, lakat na, Nay. Bye-bye. Check in to, Nay. Okay. Mapark kami Eh, ano. ano man, i-post man na sa dito. Oh, di. I-practice mo na. Kaya kamay nga sis. Oh, na. O, titisting ngayon. Para balaan mo, oh. Tapos mayo pa balanayin ka. Oh, amo ka na, Nay, oh. Okay. Eh, text lang, ma-park kami, Anay. Ha? Okay. Parking kami, Anay, ah. Pag-park, mabalik kay mga pay kami, di. Alright. Kids, ma-parking kita, Anay. Tapos mabakal ta food, whatever food you like, okay? Wait. Okay. What? Okay, and we are parked. So, maulat lang ko di isang text ni nanay. So, basically, hindi man amo ni ang first international flight ni nanay. Kay nakalakat naman siya sa Asian countries, pero first long flight niya. Morning first flight niya, international flight niya nga siya lang. Ilugay siyang balit. Nga siya lang isa. First yan yung nga travel outside Asia. So, I'm sure medyo anxious ni siya. Pero excited na siya nga makita ya si Eunice. Dito siya ma-spend sa Christmas. Kaya this is the first Christmas nga hindi kami upod ni nanay. Wow, heavy. 36 years nga Christmas upod kami. Sa amo na nga Christmas. Now to now. Let's go, let's go. Op, op. Basi mabunggo. Layo. Oh yeah, layo. Wow. Daddy. Wow. Lalalala. Grabe. It's the airport. Not sponsored. Okay, kayo matabok ta. Careful, be careful. Okay. Sa airport ya daw kahapos lang mag-vlog. No? Right? Sa airport. Let's drink coffee and buy stuff. Okay? Daddy, hindi ko ma-Jollibee ka. Why di Jollibee? Hindi, papuli ito na lang. Makita kami na isang coffee shop de, mga pay kami kag quick bites kay mga children ko daan they don't look like it but they're actually pigs. Why? How dare you? Grabe ka gid. Wala mo gid ginsikir. Wala ni sira ako nga maleta. Why ba sira ako nga maleta? Sala ko pa. Sala ko. Hindi ko yas ko gid tanan. Sumakot ako yung Sala set tanan sala set. Okay na na. ano kulang sa training na feeling ko ara na da ang page niya ang visa niya ma'am hindi ko ara da sa isa ka page sulod na ko Ano mo lang kang huli? okay tapos na ka mo tapos na sila kaon Okay. dito lang ta Okay, sure. Let's go. Tenay, okay na, ready na tanan. malaya mga tugtog Okay. Be careful. malaya take care Di mahagman kuya. Okay, this is going to be how many months? Yeah, 8 months or 1 year. or 1 year Okay. Oh, hug nanay. Okay, ready na siya for Canada. Okay. Pagkabot mo sa Manila, PM ka lang. oo Ha? sa diri ongoing ma ano lang ko i-on ko lang ano Okay. oh bye bye Bye-bye. Bye, Nay. Bye-bye, Nayalong. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Nice, see you in 8 months.